aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Tulukong Paraiso. Hindi Nga naman di ay ma. Dito man ko sa karinderya ni Ilyang mukaon. Pagawas na ko, may ako nakita si Brian na naog sa puti ng auto. Ug batanon, gwapang babae ang gikauban niya. Ma. Oh, muna. Muna ako nakita. Ug wa mo sulti sa tanan si Brian kang Ilona. Ug unsa man kay ipasabot ni ini, ha? Elvera? Unsa? Ma, amiga lang tingali ito ni Brian. Uy, nya gipasakay siya. Ay lang gud hatagi og daot ang kahulugan ng imong nakita. Dili unta ako maghunahon nagdautan kung nisulti pa siya tinuod ni Ilona si Brian. Pero wa. Ay, ma, di patay problema ni Papa. Dili maayo nga hangtod sila si Ilona ug Brian makaproblema pa. Unsa man ka? Di ka mulaban sa igsuon mo? Kung may makita kang daot ang buhat ni Brian, limdan mo? Di sa ingon anak ma, uy. Nasayop lang tingali ka, uy. Butan man na si Brian. Og dili maayo nga sugnuran na tuog bati nga istorya ang imong nakita. Ang nanambag, murag korek. Mama, uy. Aba di oy, Elvira. Maubitaw. Nakasulti na si Papa, ma. Dali, atong duulon na. Pa? Men? Hamin? Ilbi, anak. Salamat pa, salamat. Misulti ka na o nakaila ka naman ni Mama. Salamat tao. Maayo ning balita. Unsa man nakaila ka pa namo? Anong di ay? Anong... Aray! Wa ka mahinumdum nga na-disgrasya mo? Si Elvera? Ha? Salamat na lang kay uwa mo mamatay. O ikaw unta, dako kay kagadaot unta. Unsa ni pamati ni mo pa? May ago manggod kas kasakit ka ganina. Akong abaga, sakit. Tapos... Dako nang sama di mo sa abaga pa. Naigo na sa gutter sa siminto. Nalakpot baya ka. Aw, kita daing duha. Pero kayo kumaunsa. Mga pangus lang. Salamat. Anong may bindahe akong Dako ang samad sa dapit si mong o gisitiskan ka. Nagpaabot pa rin si Solta. O kulod Kadako ka sa atong bayranan. Di na itong problema hamin, oy. Sa nakabangga ninyo, oy, manubag anak. Ayaw ka pala ka. Magpadasya kaso niya. Mao ba? Isa mato siyang tawhana. Sa may itabuwa kalit mo kayo. Nawadan siya break pa. Ginoo ko. Gisitiskan ka. O gi-check up ang imong kabukugan. Huwag ba nabali? Mao nga, matanggong ka din sa ospital. Akong motor. Gipaayos na kadisgrasya na to pa. O kung dili ko na maayo, iyang lisag bag-o. Kayong balita, anak. Pailisig na kong motor, min. Ikay pili. Ma. Iyo, Damayo. Parehas lang gyapon sa kantidad sa akong motor. Ang iilis niya. Pasalamat nga. Wa siya mudagan sa nahitabo na mo ron. Nanubag siya. Salamat, Ludi. Bray, ugma pa. Doawa si Papa, ha. Pakita dito niya, aron malipay. Unsa una sa imong duty, ugma? Kuha na ba, sweetheart? Mga alas 2, mulakaw na ko. Nganong sayo man? Gabi imong duty ni mo. May meeting ni. Makik-meeting ka mo, boss. Mao pa? Sige. Una ka mo ato, hapit na lang kadalik si Papa. May na mo pakita ka niya dito. Oo, sweetheart. Time pa, di pa day off man ni mo og Saturday? Kon, may hangyo sa abner nga ako na ipuri niya. May importante siya nga tuon. Huwag ko magkabalipad kay usahay na ba
Buhangyo sa kuwanan niya. Okay, sige. Pero hapit agad si Papa, ha? Oo, alas 12, mato kong papa. Human sa paniod to. Si ate, magpabilin pa dito silang duha si Mama. Pero salamat nilang kay ang resulta sa CT scan, okay ra. Wa ginadaot sa utok ni Papa. Salamat sa Diyos. Nagkapamaka ko ni Luna. Usaw nagkasaan kong Sophie. Naikon kong bodipad. Birthday pa niya. Excited sa kung makita na ko akong mga barkada. Sa teenager pa mi. Excited ko. Lon, adon ko ha. Ngano? Gitanam ko rin mo maayo. Ngano ka? Ang ayan ki kasi mong gisalob nga t-shirt. Dark blue. Misamot kag kagwapo. Ang akong misis. O saman, dili ko ni mo palagton ha? Oh, pwede pod. Kumot pa kaayo. Murag ulitaw. I love you. I love you more, sweetheart. Di na lang tingin mo lakaw eh. Sa'yo pa ba noon? Brian. Uy. Brian. Uy, gihubo mo ko tanim yung t-shirt. Aron dili magumos. Brian. Sweetheart. Brian. Uy. Salig ka kay. Wa dili sila sa mama, ha? Gilok na gihag ka mo sa kauliog ba? Sweetheart. Kapuyot kit karoon. Magduka na sad ka dito sa bahoy. Dali na. Magpatuyang ta. Kay wa sila. Amaw, giga, uy. Room number 214. Mali kwarto ni Papa amin. Pulis prota segunda ha. Kana. Mau na kwarto ha. Ang doktor na tingali na. Abli kay gilak ang pultahan. Elvi, Ikaw di ay, dali sud. kumusta si Papa? Mga pila ka adlaw pa na siyang mo-start din ni Brian. Pero medyo okay na siya. Salamat. May dakong prutas. Salamat, Brian. Ma, pamin ako ma. Sa prutasa man ang damo. Manggang hinog o avocado. Mao man na agian ako. Natuog si amin ay nalagtugawa. Huwag kay trabaho ron, yaman ka. Doon naman ma. Pero alas 2 pa kumadto. Mag-meeting sa mi. May delicate lang ko din ni Papa. Humutas man ka, maoy. Maghiwa ko ha. Mukhaon tag pulos mangga, way Paris. Nagdaon tag kag budbud. Uy, wak mo ko naagi ang budbud ma. Sunod na lang. Mangita ako budbud sa kantin, din sa ospital. Kamu na istorya dia, LV. Ay, ito gawas si amin ha. Ayaw pagkawa. Sige magawas ko. Palihog niya kog apil og mineral, ma ha. Ay. Gamay na lang nang nahibilin. Tagainon ko kwarta bi, Brian. Oo, ma. Pila man. Para palit og budbud og tubig ba? Mao. Maayo da. Kaya na ng piling. Sige diya na mo. $500 may gihatag ni mo, uy. Di na tumapalik ang sukli. Okay ra okay ra. Unyang sildo po na, mahatag sab ko. May gastuhan ko din sa ospital. Ang nakadisgrasya na mong papa mo ay manubag sa tanan din ni Brian. Ang tanan cute. Mao nga, ayun na lang pagtunol ni mama. Maikog ko eh. Maikog ta. Brian. Nakamata si papa ay. Pa? Pamin ako pa. Pagkihan ka sa Diyos, anak. Ikaw ra? Tapos ilunas bahay pa. Ikaw, kumusta na ka? Medyo di naman sakit nga ako mga samad. Kung may gitumar na ko mga tambal. Man sa pila ka adlaw, mapauli na ko ay. Umay na lang pa. Wag ka maunsa. Di pagod akong panahon daw nga mabiya ko ninyo. Gusto pa ko makakita sa among apo ni mama nimo. Magduwa siya, niya. Tunga po po. Alam mo, eskwela na ba mo dako ng bata? Mubabay naman gadi si Inday pa. Si baby Samantha ba? Kiat na.
Basta i-breastfeeding gani mo, gano'n na himsog kay bata. Ama bitaw nga gi-breastfeed gyud ni Ilona pa. Mas mayo gyud. Imo ron, Bri. Oy, Basig si Ilona. excuse mo na ha. Hello. Hello. Buotan nga pagkabata si Brian, no? Di ba na? Opa, buotan siya. O hinaot nga makadawat na sa hingpit si mama niya. Hinaot pa unta pa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!